tuwa na ang unggoy ni Katkat sa bukado. Asa maka prinsesa? Di man ka makita lagi, gabidyo ko. Tangas magamay, tangas. Inang tangas? Tangas gamay ba? Aba na. Gara po doy. Isunod-sunod lagi kasi ito. Tuwa na ang unggoy ni Katkat sa bukado. Bitaw ng Ronay amping oy. Gagawin ang lahat para makakuha lang ng abukado. Shout out sa nakapula, princess. Shout out sa nagkatkat sa abukado. Panggunit pa yun ng Ronay. Kailayo ba kayong ospital? Nay unggoy. Oh, ang nag-birthday ni Katkat na purya-buyag. Pura nagkuhit-kuhit na. Penting taas ah. Ay! Wala, naigo na ang payag. Ang itoy, sunod-sunod ang mga itoy. Bao? Ang itoy, papating daganas. Nagtuong itoy, gilabay na siya. Tama na Nong. Thank you, Nong. Salamat sa mong abukado, ta. Ito na, ang isa, nagkamang-kamang na, nangita, kinaligid. Ora. Sige sing hangad jud kay maiguray mong naong katawan jud ta ka. Sige hangad jud kay inigulog sa bukado maigoy mong naong. Murag yung kagilaparo sa unggoy. Sura ning farm nga na sa bukid oy. Oy nagterno man daay mo sanina sing sa imong manoy. Pareha mo simog sanina sa imong manoy ba? Naog ng unggoy. Salamat sa unggoy. Nagkatkat sa bukado. Paro kayong kuan diri ba? Punuan. Ngitaag yun tong naligid, kay sayang kayo. Puliki kitag bit-bit ani ron, daghan kay tagdalo, napay saging, napay lubi, napay abukado, napay talong, sao na lang. Hindi na ko manguha gulay oy.
Naghagdad unon pero lisod. So may patag sapa. Ala gagir. Gibilin sa karaho. Ala. Kuya oo. Oh, kuya oo. Di una-una lakaw. Uy. Kuyawan ni Manang. Oo, bitaw. Musta ang nanggukod-gukado nga naligid. Bilang nabitaw kay sumada sa imong ulo. Okay nga rod. Kuya wag insumada sa ulo oh. Mo ba? Tawa ko sa nga ito'y ba inig hulog sa abukado iyayag panagan nga abi nila og kanang kuan ba panglabay sila. Okay, ito nanagan. May naong sa naggigukod sa kuan be. Mga gutsinanggo kayo mong mga ituya mo oh. Iyayag sila panagan ba. Pilapil po sila kuan. Yes, sugat mo sa inyong amo. Amo na nagkatkat sa bukado. Ulit pa na nga tao. Nag-birthday naghapon. Dali na, Seng! Musimba para ba ko? Dali na! Wala na! Oy, napunit na tanan! Malayo na kayo to eh. Ay na lang nakasaway dala. Ilang. Ini among farm dire. Loaded na sa mga tanong. Diri sa kuan yung pamangkin na mga lubi ikas kuan pa. Yung lubi dito oh, pagmay pa. Sa area na mo na dili na sagbot mga talong na siya. Ng mga talong. Talong na dira tanan. Talong na dito padulong na mga mga talbos. Utan na siya, utanon, pakatay. Ngadangap pa mong kadira, oy. Dali, taon, maliit ha. Limba pa ta. Pila na kabuok. Daghan man di ay. Uy, pila na kabuok. Replika yung Bibi. Dira lang. Batang. Dira nga part, manak sila ang creek. Mga kawayan na dira. Napado gyapon na. Ang gikat-kat. Pag-uli na yun. Daguan man dayan eh. Daguan man dayan eh. Ilang. Daguan. Uy.
kayo. Ilang. At least na ah. Wow, very good. Thank you. Sa bukado ni mo ta. Sila kat-kat. Once again, please subscribe my YouTube channel, Bisayang Kulot. God bless us all.